Mga kababayan ko, kasama natin ang pinakamagaling. Shoutout sa TV Bisaya number 1, God bless you. TV Bisaya number 1. Shoutout sa TV Bisaya number 1, God bless you. Mga kababayan ko, kasama natin ang pinakamagaling na basketballista sa ating bansa. Walang iba kundi si Renz Abando. Namamayagpag ito sa ibang bansa. Napakasikat na basketballista kasama na ni TV Bisaya number 1. TV Bisaya 1. Like na po sa page no ini si TV Bisaya 1. TV Bisaya 1. TV Bisaya 1. Paki-like and share lang po sa atong Facebook live karon no. Dinhi sa din kini pong TV Bisaya 1. TV Bisaya 1. Paki-like po silang page tingali mi sa more basta imo na. Jay Anyura. Ay, yes idol. Maraming salamat po sa pakikinood. Maraming salamat po idol ko yan eh sa sa TV Vlog, TV Bisaya 1. Okay. Si Sir J Anyura. Yes, J Anyura, like na po sa page no ini si TV Bisaya 1. Kuan sila kuan siya murag more on massage. Grabe kini siya. Asa man sila lalo? Nani siya karon sa Agusan Canyon. Okay. Nya usay kaabot siya sa Manila. Yes, sa mga viewers karon no, paki-like and share lang po sa atong Facebook live karon no. Dinhi sa din kini pong